Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mayong adlaw sa atong Ginoo diha kaninyo mga igsuon. Aniya na kita sa ikatulong nga Domingo sa Adbyento, ang Gaudete Sunday o ang Domingo sa Kalipay. Ang atong liturhiya karon nag-awhag kanato sa pagmaya o paglipay kay haduol na ang atong kaluwasan. Diha sa atong ebanghelyo, atong makita si Juan nga magbubunyag, nga maupaobsanon nga nagsaksi sa atong Ginoo. Siya dili mao ang gipaabot sa katawhan, kundili siya usa lamang katingog sa kamingawan nga nagpahinumdom ug nagmatngon sa mga tawo, nagpahimangno sa pag-andam sa dalan nga agian sa atong Ginoo. Adunay mas labaw pa kaniya nga moabot nga ania sa ilang taliwala nga wala nila hiilhi. Kansang higot sa sandalyas, dili siya takos sa paghubad niini. Si Kristo mao ang kahayag ug ang tinubdan sa tanang kalipay. Uban sa kasing-kasing nga malipayon, makigiusa kita sa mga pasalamat sa atong mga kaigsuunan nga nagmaya tungod sa mga grasyang nga ilang nadawat. Ingon man, ato sa ibayaw ngadto sa Ginoo, ang atong mga kaigsuunang nagmasakiton, nga anaa sila sa tambalanan o sa ilang mga panimalay. Ingon man ang mga nagatiman kanila. Padayon usab nato iampo ang mga katuyuan sa matag usa kanato ug aguban pang mga intensyon nga anaa diha sa inyong TV screen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon niya kita karon sa katulong nga Domingo sa panahon sa Adbyento. Maginusol kita sa atong mga sala aron pag-andam alang sa pagsaulog ining Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kog dako iyamot sa una-una sa pulong sa buhat
ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanan nga mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga akong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, nagtanaw ikaw sa imong katawhan, nga nagpaabot sa makanunayon nga pagtuo sa pangilin sa pagkatao sa Ginoo. Itugot nga makadangat kami sa mga kalipay sa kaluwasan, ug sa kanunay makasaulog kami niini, ubang sa dakong kadasig ug kalipay. Kiniyam gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ania kanako ang Espiritu sa Ginoong Dios. Kay gipili o gipadala man ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kapos. Gipadala niya ako aron paglipay sa mga masulubon o pagpagawas sa mga binilanggo o mga binihag. Gipadala niya ako aron pagmantala nga may abot na ang panahon nga lawason sa Ginoo ang iyang katawhan ug panimaslan ang ilang kaaway. Gipadala niya ako aron paghupay niadto nagsubo. Magmalipayon ako pag-ayo tungod sa nahimo sa Ginoo. Ang kalag ko magmaya tungod sa akong Dios. Kay gibistihan niya ako sa bisti sa kaluwasan. Gikupuan niya ako sa kupo sa pagkamataro. Ingon sa pamanhunon nga nagkwintas og mga bulak. Ug sama sa pangasawunon nga nagdayan-dayan sa iyang kaugalingon og mga alahas. Kay ingon nga ang yuta mopaturok ug ingon nga ang tanaman mopaturok sa gipugas diha niini. Paturokon usab sa Ginoong Dios ang katarong ug pagdayi sa atubangan sa kanasuran. Ang pulong sa Ginoo. Ang akong kalag, nalipay diha sa akong Diyos. Ang akong kalag, nalipay diha sa akong Diyos. Nagasangyaw ako sa kadako sa Ginoo. Ang akong espiritu nalipay diha sa Dios nga akong manluluwas. Kay gitan-aw niya ang kaubos sa iyang sulugoon. Ang tanan kaliwatan nga umaabot, magtawag ka nako nga bulahan.
akong Dios nga gamhanan, naghimog dagkong butang, alang ka nako. Balaan ang iyang ngalan, ang iyang kaluoy gikan sa kaliwatan, ngadto sa kaliwatan. Alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang akong kalang nalipay diha sa akong Diyos. Ang mga gigutom iyang gitagaan sa tanang mga kaayuhan. Samtang ang adunahan iyang gipapauli nga walay dala. Iyang gibayaw si Israel, iyang sulugoon kay nahinumdum siya sa iyang haluy. Ang akong kalaan nalipay diha sa akong Diyos. Ang akong kalaan nalipay diha sa akong Diyos. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonica. Pagmalipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon, ug pagpasalamat kamo bisan unsay modangat kanimo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Ayaw ninyo santa ang Espiritu Santo, ug ayaw tamaya ang mga mensahe gikan sa Dios. Sutaan ninyo ang tanan, ampingi ang maayo, ug isalikway ang dautan. Hinaut unta nga ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw, magbalaan kaninyo sa hingpit, ug manalipod kaninyo sa inyong espiritu, kalag ug lawas, ug magputli gayud kaninyo hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Sanggit matinud-anon man ang nagtawag kaninyo, buhaton gayud niya kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. May tao magingan laghuan, nagipadala sa Dios aron pagsaksi ngadto sa mga tao mahitungod sa kahayag.
aron ang tanan makadungog sa mensahe ug mutuo. Si Juan dili mao ang kahayag, apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Kini ang gisulti ni Juan sa diha nga ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa Jerusalem nagpadalag mga pari ug mga Levita aron pagpangutana kung kinsa siya. Wala magdumili si Juan pagtubag kanila, mitug-an siya sa walay lipod-lipod nga dili siya mao ang Mesiyas. Kinsa ka man di ay, nangutana sila. Si Elias ka ba? Dili, mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana sila. Dili, mitubag siya. Ug sila miingon, nan sultihe kami kung kinsa ka, aron may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa may imong ikasulti, mahitungod sa imong kaugalingon. Si Juan mitubag, ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan, hawani ang dalan nga agian sa Ginoo. Kini ang gisulti ni Propeta Isaías. Ang mga sinugo pinadala sa mga Pariseo. Ipangutana na usab nila si Juan, kung ikaw dili ang Mesiyas, ni si Elias, ni ang propeta, nganong namunyag ka man? Si Juan mitubag, ako nagbunyag pinaagi sa tubig, apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hiilhi. Muabot siya sunod kanako, apan ako dili takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Kining tanan hitabo dito sa Betania, sa tabok sa suba sa Jordan, diin namunyag si Juan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Karong Domingguha, mga kaigsuunan, gitawag nga Gaudete Sunday. Ug sa pinulungang Latin, ang Gaudete nagkahulugan nga maglipay. Usaw man nato pagkahibalo nga ang isa ka tawo malipayon. Iba kung siya po smile, mupahiyom, siya malipayon. Ug karong ikatulong nga Domingo sa Adbiento, ang simbahan nag-awhag kanato sa paglipay ug pagsadya. Ug unsa man ang hinungdan ug rason sa atong paglipay. Tungod ba kay nagsugod na ang Misa de Gallo ug nagkaduol na ang Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo? O maglipay kita tungod kay anayo maabot nga mga regalo nga atong madawat? O kahang uban nato nakadawat na tungod sa mga parties ug mga kasaulugan? Mga igsuon ko diha ni Kristo, kitang tanan nining ikatulong Domingo sa Adbiento, sa Gaudete Sunday, iawhag sa paglipay. Unsa kaha ang tinubdan nining atong kalipay? Pag malipayon kamo kanunay, mao kini ang gisangyaw ni San Pablo ngadto sa iyang unang sulat ngadto sa mga taga-Tesalonika. Miingon siya, pag malipayon kamo kanunay, pag-ampo sa tanang panahon, o pagpasalamat kamo, bisan unsay mudangat kaninyo. Mga igsuon nindot kaayo kini nga pag-awhag ni San Pablo kanatong tanan. O kining mensahe nga iyang gihatag kanato puno kaayo sa paglaom o pagdasig kanatong tanan. Bisan diha sa daghan natong mga suliran o mga problema nga giatubang. Anaa kitay rason nga magmalipayon tungod kay nagbutang kita sa atong paglaom o pagtuo diha sa atong Ginoong Jesus. Madayon gayud ang Pasko, mga kaigsuunan, bisan sa mga suliran nato, tungod kay anaa si Kristo nga atong Ginoo ug manluluwas. Nining panahon sa Adbiento, kita gitawag sa Ginoo aron sa pagbalik niha kaniya ug pagpangandam alang sa iyang pag-abot dinhi sa atong kinabuhi. Maglipay kita kung kita magmapasalamaton. Maglipay kita kung kita dili hakog og dawo. Ug mas malipayon kita kung kahibalo kita mo paambit kung unsay naa nato, bisan jutay man ngadto sa atong mga kaigsuonan.
We rejoice when we are grateful. We rejoice when we are not selfish. We rejoice when we direct ourselves and others to the Lord. Si Propeta Isaias sa atong unang pagbasa karon mipadayag ngadto sa hinungdan ug rason sa iyang kalipay. Siya miingon, magmalipayon ako pag-ayo tungod sa nahimo sa Ginoo ug ang akong kalag nagmaya tungod sa akong Dios. Isaiah acknowledges the reason for his joy and thus he is grateful. Ug diin man nagagikan ang kalipay ni Isaias. Miingon siya, anaa kanako ang Espiritu sa Ginoong Dios, kay gipili o gipatalaman ako niya, aron pagsangyaw og maayong balita ngadto sa mga kabus. Mga igsuon, tataw kaayo alang kang Propeta Isaias ang rason sa iyang kalipay o pagmaya, ang presensya sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Anaa diha kaniya ang Ginoo, nga mao ang nagtawag kaniya ug nagpadala kaniya alang sa usa ka misyon ngadto sa katawhan. Anaa diha kaniya ang Ginoo nga mao ang nagtawag kaniya alang sa nindot kaayo nga misyon ngadto sa katawhan sa Israel. Many people, after years of labor and studies, came out to be successful in a particular career in life. And when asked how they were able to attain it, some would recognize the persons who have helped, guided, and supported them in order to reach it. Nakabot nato ang ato mga pangandoy tungod sa mga tao nga naglibot kanato nga maoy nigiya, nitabang, ug nisuporta kanato. Ug ato kini silang balikan, mahimo kitang magpapasalamaton tungod sa ilang mga nabuhat dinhi kanato. We become grateful for their contribution to where we are right now. Ug mausab kini ang atong giawit sa Salmo Responsorio nga gikan sa Magnificat sa atong mahal nga Birhen Maria. Ang Dios nga gamhanan naghimog dakong butang alang kanako ug balaan ang iyang ngalan. From this day all generations will call me blessed. The Almighty has done great things for me, and holy is His name. Ang atong mahal nga Birhen Maria, miila nga siya nahimong balaan, dili tungod siyang kaugalingon, nga pagpaningkamot og kahibalo og kaantigo, apan tungod sa gibuhat sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi. Mary recognizes that her being blessed is not by her own merit, but through God, who has done great things in her life. Ug mauusab kini diha sa kinabuhi ni Propeta Isaias. Sila, ilang giila ang presensya sa Dios diha silang kinabuhi, mao nga sila nagmalipayon ug nagmaya. O kung kita mga kaigsuonan magmapasalamaton, kita magmalipayon tungod sa mga nadawat nato nga mga kaayuhan gikan sa uban. Sa atong ebanghelyo atong nadungog ang misyon ni San Juan nga magbubunyag. Ang tahas ni Juan nga magbubunyag mao ang pag-andam sa katawhan alang sa pag-abot sa Mesiyas. Ug klaro kaayo alang kaniya ang misyon nga gisangon kaniya sa Dios. Na siya gipadala aron pagsaksi ngadto sa kahayag, apan siya dili mao ang kahayag. Wala gayud midumili si Juan sa pagtubag sa mga tao nga dili siya mao ang Mesiyas. The mission of John the Baptist is to point and to lead everyone to the light, Jesus Christ, and not to himself. Dili tumong ni Juan ang mamahimong sentro sa entablado, apan iyang gigiyahan ang tanan padulong ngadto kang Jesus. Mga kaigsuonan, kita magmalipayon kung atong itumong ang atong kaugalingon ug ang atong isigkatawo ngadto sa Ginoo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, haduol na ang pagsaulog nato sa Pasko sa pagkatawo sa atong Ginoo ug kita giawhag sa paglipay ug pagmaya. Kita magmalipayon tungod sa presensya sa Dios sa atong kinabuhi, bisan sa mga kalisdanan.
Kita nagmalipayon, tungod kay kita magmapasalamaton, nga nakalahutay sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. O kita nagmalipayon diha sa Ginoo, nga nagauban kanato kanunay, nga mao ang rason sa atong kasaulugan karong umaabot ng Pasko. Ikaw, igsuon, kinsa man ang hinungdan sa imong kalipay. Kinaot ng atong Ginoong Hesus, gayud kinaot ka. Amen. Maigso na to karong iampo katong isangyaw ang atong pagtuo diha sa atong higugmaon ug maluluy-on nga Dios. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang magkadahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usad kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nga mahimo ang tanan. Ug tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, gikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansan siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nag-anto siya na matay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Nisaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron pagapong sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang dingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Magampo kita sa Dios Amahan ang tuburan sa tanang paglaom ug kalipay. Sa matag pangamuyo, kita mo ingon, pun-a kami sa kalipay, Ginoo. Pun-a kami sa kalipay, Ginoo. Nga ang simbahan o mga pangulo niini, mamahimo untang mensahero sa paglaom, kalinaw o kalipay, ngadto sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Pun-a kami sa kalipay, Ginoo. Nga ang atong panggamhanan, makahatag ang pagpaglaom o kalipay, ngadto sa katawhan, ilabi na sa mga kabustang kaigsuonan. Magampo kita sa Ginoo. Pun-a kami sa kalipay, Ginoo. Nga mamahimo untang kitang tinuod ng mga saksi, mahitungod sa kahayag nga mao si Kristo, pinaagi sa atong malipayong pagpuyo sa Ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Pun-a kami sa kalipay, Ginoo. Ng katong mga nakasinati sa tumang kangitngit sa ilang kinabuhi, tungod sa pagpakasala, malamdagan na sa kahayag ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Pun-a kami sa kalipay, Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang among halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Pun-a kami sa kalipay, Ginoo. Nga ang mga nangamatay, madamagan unta sila sa walay pagkapalong nga kahayag ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Pun-a kami sa kalipay, Ginoo. Diyos sa mga Amahan, ikaw lamang ang among dilauman,
Taliwala sa mga kagubot niyang kalibutan, kupaya ug lipaya ang among mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ng ako ang inyong sakripisyo, gawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Sakripisyo gikan sa iyong mahan, alang sa kalay at pagmamay sa iyong nalat, alang sa kasalanan ng santos nga simbahan. O Ginoo, ikahaladon ta kanimo sa walay hunong, pininggasa sa among gugma, aron matuman ang mga katuyuan nining santos nga misteryo, ug madangat gayud namo ang among kaluwasan, kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ibayaw ako sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Ayaw matao. Santos nga mahan Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto, ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makab-ot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanus si Kristo nga among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay punong nga pag-awi.
Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan. Santos kayo di kao, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga dasa, aron mahimo kiniyalang kanamo, nalawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipitas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dahuata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dahuata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iulalang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom ka nako. Kini ang misteryo sa pagtuo. When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-as silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Magampo kita nga moabot unta ang gingharian, sumala sa gitudlo kanato ni Jesus. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ug ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kanini. Maanaa sa kanini. Karon ipakita ta ang pag-inig sa unay. Ng mga kasalanan
Mga igsoon kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita karon nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang nga mamaayo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Kaluy kami Ginoo aron kami nga nahinluan sa mga sala. Maandamalan sa umabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos. Pinaagi si mong Dios nung panabang. Kiniam gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos, tungod sa kasakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kiniam gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan o usab sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat sa atong Mass Presider karon kang Father Vince Michael Sabal, SDB,
O sa tibuok nga community sa Salesians of Don Bosco, dinhi sa Lawaan, Talisay, Cebu. Tungod sa ilang pagtugot, nga dinhi sa ilang kapilya, himuon nato kining Santos nga misa. Daghang salamat sa participation sa tanan, sa mga seminarista nga miduyog, mitambong, mikanta o bibasa sa pulong sa Ginoo. Daghang salamat sa pagbulig sa atong production crew. O kasing usab nga pasalamat sa atong mga TV Mass sponsors, benefactors, chikas and online donors sa ilang makanunayon nga suporta aron mapadayon nato kining misa sa telebisyon, mahatod nato ngadto sa atong mga kaigsunan nga adunay mga kakulian sa panglawas, hinungdan nga dili sila makatambong sa balaan nga kasaulugan sa ilang mga parokya. O kaninyo nga buot mubulig na atong misyon, anaa gihapon sa inyong TV screen ang atong account name, account number o GCash number alang sa inyong mga hinabang. Usbon ko, daghang kayong salamat, ang Diyos manalangin ug magauban kanunay kaninyo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ng Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos nga ang misa, darang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.